Magandang buntag mga bay, this is your boy Bisayang. Ug karon ani ako sa balay sa ako igsuon akong ate nagsaulog sa iyang birthday. Karon di ako sa Luzon, maong pangalan sa atong channel is Bisayang, which means Bisayang Tagalog. So karon di ako sa gawas. Actually init kayo dito karon. Pero diri sa ila lugar presko kayo hangin. Na yung mga puan diri. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Barang niya pagtanaw ni mo ngit-ngit. Barang niya pagtanaw ni mo ngit-ngit. Birahe. So nya pakita na to ang event sa iyang birthday. So daghay food. Daghay food. Ganda tayo sa nilagyan na Japan pa. Parang kahoy yun. Galing ng Japan yan. So karon bay di agapon mi karon sa balay sa ako igsuon. Ug karon kauban ako ang ako usa ka pagumangkon. Ato i-test ang kung mahimo siyang certified Bisayang. Anak mo sa Bisayang Bisaya ug Tagalog. So ang challenge para sa iya is para mahimo siyang certified Bisayang.
Kinahanglan niya mag storya og 5 ka word nga Bisaya. Bawal mura, bawal. Buang. Ano? Kane, kaon, kakain, kanon. Sige, ano na ang challenge? Napo ka word nga Bisaya. Ano Nga yun? imbawaan. 10 salitang Sampung salita. Bisaya. Hurot. Hurot. Check. Gamay. Gamay. Check. Jutay. Jutay. Guwapa. Guwapa. Check. Ah, May piyok-piyok ka pa. ano pa ba? Okay. Lalagyan natin ng uwak. Sound effects ng uwak. Nakaapat ka na. 5. Kanon. 5. Sumbagunta ka. Ulom, ulom. Sumbagunta ka. Apat na lang. Buang. Buang. Bakit? Baliw lang naman yun. Accepted. Yun na yun. 6. Nakaka-6 ka na. Human. Nasabi ko na may human. Human. Hindi pa. Human na? Human na. 7. Ah, Nag-iisip. iisip ako ano ba? 5. 7 na? 4. Langgam! Langgam. Oo, pwede. Thanks, 8. Mom. 8. Ano pa ba? Last 2. Unsa man? Binigay mo naman. Ambot! Ambot. Ambot! Last 1. Last one? Nagmerienda ka na ba? Anak? Nagmerienda ka na? Guwapa kaayo. Nasabi ko na yung guwapa eh. Ano ba yung mga gusto kong term na ginagamit? Ano pa ba? Bisayaw! Ano? Daghang salamat. Ayusin mo Daghang salamat. Katana. Ano tayo? Bisalog din to, bisalog. Ako mama, gihigug mata ka. Panis. Ikaw. Daghang salamat. Yan yung tanan. Kaayo. Talan. Salamat kaayo sa lahat na imogi. Baka umiyak ako. Dahil hindi ko alam yung Bisaya. Mga concern sila, mga Bisaya o Tagalog. Daghang salamat sa tanan-tanan na imogi himo. Daghang salamat. Ano to? Dagang salamat ng paulit-ulit. Hindi, sabihin mo kasi sa akin kung ano yun. Daghang salamat. Challenge nga Challenge nga yun eh. Ginahigug mata ka. Nasabi ko na. Mine. Daghang salamat. Ako mama, gihigug mata ka. Tapos, Guwapa ka ayo imo. charot ka mo. Yung happy birthday sa Bisaya. Yung happy birthday sa Bisaya, ano yun? Daghang salamat. Daghang salamat, thank you Oh, yun. Dagang salamat, girl. Daghang salamat. Kay lahat-lahat ng imogi. Ano yan? Ihatag sa amo. Tama. Umuwi na. Ito yung isang bisalog din yan. Nagsusukat si ate. Bisalog din yan, bisalog. Kanisad siya, usan ni ka bisalog. Ay! Ha? So, mauro to mga bay. Tutubra karon ng atong video. Hopefully soon maka-update mo sa akong mga upcoming videos. Ayaw kalimot
please subscribe sa atong channel. Comment, like, and share this video. So kung gusto mo kauban pa na ako ang mga Bisayang Tagalog, mga ako pagmangkon, pwede na tabuhato na siya. Okay? So, that's all for today. Peace out.